Isari amo magagkaon. So karon guys, mga taong salad kani ra gud pod. Ang ginama sa manghod ba? Nabugnaw naman so kan una. Manambok siguro kayo kaon. Doon na ron. Kaya ko. Di na kaya. Balik na sa rero. Unya na pud taon-taon, magkaon na pud. Tatawad mga ako napunta. Kanina po natukan mo, no?
Ako sa lamang pagngon guys. 3 hours later. Hey guys, it's me guys, King Ayon. Karon guys, mga unta ari sa amua. Kanang gigutom ko ron. Para man isari ka mo magagkaon kay gutom ko. So human ako kaon. Diyo kay mo kaon kay mo tambok og samot. Makuha ta og salad.